Ay outline gipanghatag mga igsoon. Dunganan nato basa ang uluhan mga igsoon. Si Kristo nga nagpapahulay nato. Nagpakita ni nga ang kinabuhing Kristohanon kay panaw man ni. Moabot gyud ang panahon nga laayon ta. Moabot ang panahon nga makadeklara ta nga mo relax ang sako. Kay murag hago ning Kristohanong panaw. Pero mga igsoon ang tinuod nga magpahulay nato or nagpapahulay nato mao si Kristo mga igsoon. Ningon tong usa ka igsoon, kung kwintahon nato ang atong mga tuig gikan sa pagkatukod sa iglesia AD 33 o karong 2033 mo hingkod na siya og 2,000 na katuig gikan pagkatukod sa iglesia. So gikan karon sa 2025 hangtod sa 2033 doon na nalay pito ka mga tuig nga gitawag ni sa ato ang mga igsoon nga crucial nga mga tuig. Wa ka kabalo kung anang panahon na magsugod na ba ang dakong kasakitan ni ana kay 2,000 ka tuig. Pero ang punto nga buot ipatik nga unta dili na ta karon magpasagad mga igsoon. Kining mga katuigan nga unta makaamgo ta naata sa crucial kaayo nga mga katuigan. Bisan tuod nga ang ato ang Kristohanong panaw puno siya sa mga pagsulay, puno sa mga moabot sa ato ang kinabuhi nga kapuyo na ta, pero dunay palagianan nga aron ta makapahulay mga igsoon. Ni kinsa ug asa ta makapahulay? Mga igsoon, makapahulay ta diha ni Kristo. Kini nga outline gikan ni sa latest nga mga mensahe sa Thanksgiving conference nga ikalima ni nga mensahe mga igsoon. Ug ang uluhanon niya ni nga tema mao man nga the all-inclusive Christ revealed in Matthew. So pagpakita nga si Kristo ang nagpapahulay nato. Dayon si Minoro Brad Minoro iyang gibasa ning duha ka mga bersikulo sa Mateo 11:28 ngadto sa 30. Amen. So 29 ra ni taman. Pero atong basahon mga igsoon ang Roman numeral 1. Amen. Ari nako kamong tanang naghago ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug magkat-on mo nako. Kay malumo ko ug mapaubsanong kasing-kasing ug makakaplag mo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay sayon ang akong yugo ug gaan ang akong luwan. So mga igsoon sa ato ang Kristohanong kinabuhi, wala ba ta nahago? Ben. Wala ba ta nabugatan? Surely mga igsoon, moabot ang punto nga makasinati ta sa ingon niini. Pero ang atong Ginoo nagdasig og nag-invite nato mga igsoon nga muduol ta sa atong Ginoo. Kay diya lamang sa atong Ginoo makapahulay ta mga igsoon. Men ang point ani laktaw-laktawan lang ko ni mga gagmayng punto. Mao ni ang definition sa kahago mga igsoon sa may kahulugan sa kahago. Nagpasabot ang naghago dinhi dili lang sa kahago sa pagpaningkamot sa pagtuman sa mga sugo sa kasuguan o sa mga regulasyon sa reliyon, kundi sa kahago sab sa pagpaningkamot nga magmalampuson sa bisan unsang buhat, bisan kinsang maghago sa ingon ni ana kanunay yung bugat nga naluwanan. Usa daghang mga butang nga nakapahago nato mga igsoon. Maningkamot ta nga mahimong maayong bana, naningkamot ta nga mahimong maayong asawa, naningkamot ta nga gustong mahimong maayong ginikanan or mahimong maayong mga anak. Daghan tang mga gipaningkamutan mga igsoon apan kana naghatag lamang nato og kabugat og mga luwan mga igsoon. Ang point B o point C ani mga igsoon, ang ato ang Dios naghatag nato og kagaan. Amen. Ang point B nagingon, humanday ka sa Ginoo ang Amahan. Giila ang paagi niya ug gipahayag ang Dios nung pamatigayon. Gitawag niya kining matanga sa mga tao
aron manuol niya para makapahulay. Kinsa iyang gitawag mga igsoon? Katong mga tao nga nahago o nabugatan. Busa kung wala ta nahago, wala ta nabugatan, mura dili ta invited niining invitation sa atong Ginoo. Pero surely nga ang matag-usa nato nakasinati gyud ta niining paghago o nabugatan. Labihan ako nag-alagad ka, imuha ra tanan, halos sa tanang mga buluhaton murag ikaw mo ay mahimong kuan kanang maimo ang tanan, ma-feel nimo nga sige ra mag-ako naman ni tanan. So ni anang puntuha nakasinati ka ni anang pagkahago o nabugatan. Pero sa diyang makasinati ta ni ana, gikinahanglan nga muduol ta sa atong Ginoo mga igsoon aron sa point C, makatagamtam ta og pahulay. Unsa man ang pahulay? Ang pahulay dili lang nagpasabot nga makagawas sa paghago og luwan, ubos sa kasuguan o reliyon o sa bisan unsang buhat sa kaakuhan, kundili hingpit sab nga kalinaw ug bugos nga katagbawan. Mao ni ang tinuod nga pahulay mga igsoon. Taliwala sa kahimtang, taliwala sa bisan unsa mga sirkumstansya, gudon ta maka-experience ta, maka-sinati ta og kalinaw og bugos nga katagbawan mga igsoon. Amen. So sa miaging turmoil nagmalinawon ba ta mga igsoon? Kung ato tong pas-anon tong mga bugat kay nga mga problema, di gyud ta magmalinawon. Amen. So nato nga mga usahay kay do naman tay pangandoy sa kinabuhi, gusto tang muasinso sa tuang panginabuhian, gusto tang makatilaw og mga maayong kuan ba kabuhian. Pero mga igsoon kung dili gyud nato na linyada, mahimo lang ang kabugat nato. Pero kung muduol ta sa atong Ginoo, bisan pa gitawag nato igo-igo ra ang sangkap nga mudangat kani nato, igo-igo ra yung budgeton, kung nakapahulay ta diha sa atong Ginoo, bugos ta niyang hatagan o katagbawan mga igsoon. Ang point din ini kining walo ka mga butang hangtod sa point K, mao ni ang mga kasinatian mga igsoon. Unsa man ang kasinatian? Kurat po ning ang atong Ginoo kay imbis papahulayon kay hatagan mahinoon ka, sangunan mahinoon ka og yugo. Unsa man ning yugo sa Ginoo? Kada bitawng kabaw og nabugatan na sa iyahang yugo na pagibalsa, unya kung dili balsa kato iyahang karumata, kung kapuyo na imuha man ang kuag yugo, dayon imuhang patunaon para nga ma-refresh ang kabaw. Pero sa atong Ginoo, kung atong lantaw ng logic, nahago na ka, nabugatan na ka, unya patungan pagyud ka, sangunan pagyud ka og yugo. Pero kini nga yugo day mga igsoon gaan. Amen. Ang point din ingon nga ang pagsangon sa yugo sa Ginoo, pagdawat man sa kabubuton sa amahan. Amen. So doon ay kabubuton ng amahan. Lahi ni ang will nga gipadayag sa Episo kay kato related man siya sa pamatigayon sa Dios nga mao ang iglesia. Pero kining kabubuton sa Dios nga gipasabot dinhi sa Mateo, mao ni kun unsay iyahang gikahimutan sa iyang kasing-kasing alang nato mga igsoon. Dili kini pagbuot o pagkontrol sa bisan unsang obligasyon sa kasuguan o reliyon o pagpaulipon pa sa bisan unsang buhat, kundili pagpapugong ka sa kabubuton sa amahan. Mao dinhi ang pagpapugong kung sa ang kabubuton sa amahan mga igsoon. Point E, nagkinabuhi ang Ginoo sa ingon ni ana nga kinabuhi walay laing gitagad kundili ang kabubuton ra sa iyang amahan. Nay panahon galing nga ingon nga panahon na to tingkaon, ingon mga tinunan nga mga na tani. Sa ingon sa tong Ginoo, busog na ko kay nakakaon ako sa kabubuton sa amahan. Busa mga igsoon, dunay kabubuton ang amahan. Buot ang atong Ginoo nga magmaawaton ta ngadto niya mga igsoon. Hingpit gud siyang nagpasakop sa kabubuton sa amahan mga igsoon. Mulargo ko sa point F, di na lang ko anang gagmay nga mga punto. Nagpasabot ang magmalumo o magmaagop nga dili musukol sa pagsupak. Amen. Dili kuno musukol sa pagsupak.
taliwala sa banag asawa kanunay ganing mag-irgo kay naman gyud bana nga dili pod muuyon sa unsay sugyot sa asawa. Ug doon na po yung asawa nga dili muuyon sa sugyot sa bana. Mo nang ang pagkalumo mga igsoon ug kanang pagkaagop kanang dili mo sukol. Di ba ta manukol mga igsoon? So pangutanon siguro na to atong mga asawa anak ani. Asawa, anak ug ang mga ang bana. Og nagpasabot ang magmapaubsanon nga dili magpataas sa kaugalingon. Dili magpataas sa kaugalingon. Dili nato ituboy ang atong kaugalingon. Ug dili pa ako na dili gina sila maingon ana. Nagmalumo ang Ginoo sa tanang pagsupak ug nagpaubsanon siya kasing-kasing sa tanang pagsalikway. Kinahanglan nga makaton ta niini sa Ginoo mga igsoon. Point G. Hingpit gud siyang nagpasakop sa kabubuton sa iyang amahan, wala magtinguha sa kabubuton o wala magtinguha nga mobuhat og bisan unsa alang sa iyang kagalingon o mulaom ba nga dunay mabatunan alang sa iyang kaugalingon. Busa bisan unsa pa ang sitwasyon, doon na siya ay pahulay sa iyang kasing-kasing, bugos siyang natagbaw sa kabubuton sa iyang amahan. So kung natay ngon ani nga kasinatian, bugos nang natagbaw sa kabubuton sa amahan mga igsoon, makabaton ta nga dili mo buhat sa bisan unsa nga buhat alang sa atong kaugalingon, ug dili usab ta mo buhat og daghang mga butang nga sa kaugalingon lang natong tinuha kundi magpailalo minuunta sa kabubuton sa amahan mga igsoon. Amen. Usahay kung gamito na ta sa Ginoo, gusto gyud ta nga yung gamit gyud sa ilabihan. Dunay panahon nga hatagan kag panahon nga taas-taas ug doon na po'y panahon nga gamiton ka sa Ginoo nga hatagan kag gamay panahon. Pero kung gusto na lang po kag mubo na lang pong panahon, hatagan kag taas nga panahon, murag di po na siya uyon. Pero kung gusto na po kag taas nga panahon, di po ka malimitahan, di na po na siya uyon mga igsoon. Sa alang nato mga igsoon, kinahanglan kabaluta mo discern, kabaluta mo lantaw sa mga sirkumstansya mga igsoon, aron nga maampingan ta mga igsoon kay nailalo man ta sa kabubuton sa amahan. Point H mga igsoon, ang pahulay nga makaplagan nato sa pagsango nato sa yugo sa Ginoo o pagkaton kaniya alang man sa atong mga kalag, pahulay kini sa sulod dili iya sa gawas. Kumusupak ta mga igsoon, surely wala gid kay kalinaw sa sulod. Pero kung pasakop ta sa kabubuton sa amahan, bisan pag unsa ang palibot ang gawas, doon na tayo pahulay sa sulod mga igsoon. Ang importante niini nato dili kay pagpasundayag sa gawas, kundi doon ay pagpahulay sa sulod mga igsoon. Nakatunta sa Ginoo sumala sa iyang panag-ingnan, dili pinaagi sa natural natong kinabuhi, kundi pinaagi niya sa atong kinabuhi diya sa pagkabanhaw mga igsoon. J. Ang yugo sa Ginoo mao ang kabubuton sa amahan, ug ang iyang luwan mao ang buhat sa pagtuman niini. Sayon kining yuguha dili pait, ug gaan kining luwana dili bugat. Sayon mga igsoon ang yugo dili pait, dili usab ni bugat kundi luwan. Ngano man igo ra man gud ta musunod sa kabubuton sa atong amahan. Kung unsay ang gitagana nga ninato mo na atong sundon og dili ta magmasupakon mga igsoon. Point K. Nagpasabot ang grigong pulong nga sayon ug ang ayang gamiton. Busa, maayo, malulot, kasagaran, maagop. Sayon makapahimuot, sukway sa lisod, bangis, pintas o pait. Sahay kung mupugos bitaw ta sa ato ang gusto, kaya ning mga batanon nga magtuman gud sa gusto brad, lisod gud kanang agianan ninyo. Pero kung mga batanon gali nga mo tuman lang, kung unsay gipalo na masayon, masapsay ug dili lisod ang agianan. Amen. Pero kung magtuman sa gusto,
Muna, sukwahi sa lisod di siya, bangis, pintas o pait mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga ang yugo sa tong Ginoo gaan ug sayon alang nato mga igsoon. Ang point ani mao ang resulta. Kung isamo nato ang yugo sa Ginoo, ang kabubuton samahan ug magkat-on niya, makakaplag tagpahulay sa ato ang kalag. Sama niini ang yugo sa pamatigayon sa Dios. Dili bugat nga luwan ang tanang naa sa pamatigayon sa Dios, kundi mga igsoon sa kalipay. Ay, sayon lang kayo na to makita. Mo ni ang resulta. Kung ang usa ka magtotoo, nagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay ang dili magtuman sa kabubuton sa Dios, siguro dili tanang panahon pero anaa sa kapay. Amen. Pero katong mga nagtuman sa kabubuton sa Dios, siguro usab dili sa tanang panahon pero anaa sa kalipay mga igsoon. Ang Roman numeral 2, picture ni siya nga makita nato sa Exodo. So naa sa Exodo 31:12 ngadto sa 17. Human sa pagtukod sa puloy-anan sa Dios, gisubli-subli gyud sumala diha sa sugo ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Unang makadungog ang mga 70 siguro ani, tawa lagi igpapahulay. Pero kini picture, hulagway lamang. Kay sa Colosas 2:16-17, kay ang realidad sa pahulay, sa igpapahulay, mauman si Kristo mismo mga igsoon. Mao ang kahimpitan, mao ang pahulay, mao ang kahilom, o bugos nga katagbawan nato diya sa atong Ginoo mga igsoon. Ato makita din kung sa mangyon ng adlaw igpapahulay. Amen. Kita nga mga nag-alagad, gusto ta nga buhat-buhat kanunay. Amen. Makalimot na lang ta nga muduol sa Ginoo aron mo pahulay. Mo nang imbis nga niapil ta sa buhat sa Ginoo na bugatan hinuon ta. Mangampa manggalit ta sa dunay panahon nga moabot nga mangampa ta nga kanunay raman kita. Kanunay ra gyud ingon ani nga kita ra gyud. Pero mga igsoon, dunay prinsipyo dinhi nga ipakita ang atong Ginoo. Ang point ay mga igsoon, ang kamatuoran nga gisalot ang kalabot sa igpapahulay human sa sugo sa pagtukod sa tabernakulo, nagpasabot nga gisultian sa Ginoo ang mga magtutukod. Kita ni nga niapil karon sa pagtukod sa iglesia sa bagong tugon nga mga magbubuhat nga makat-on nga mupahulay kaniya samtang nagbuhat sila alang niya. Ang atong pag-alagad dili kay alagad lang gyud mga igsoon. Kinahanglan nga makat-on ta nga mupahulay diha sa atong Ginoo. Kung puro lang ta alagad, puro ta pagpangalagad sanyaw sa ebanghelyo, pagpangatiman sa mga igsoon, unya wala ta tinuod nakapahulay sa atong Ginoo, ritual lang tulumanon, ang obligasyon lang ang atong nahimo. Wala ta tinuod nga nakapahimulos o nakapahulay sa atong Ginoo. Point B, kung makamao lang ta mubuhat alang sa Ginoo, apan dili makamao mo pahulay kaniya, nagbuhat ta nga sukwahi sa Dios nung prinsipyo. Dunay Dios nung prinsipyo mga igsoon sa ato ang pag-alagad. Una gyud mo pahulay una ta sa atong Ginoo. Ay sa ta nga mubuhat. Kay kung mubuhat ta nga walay pahulay diya sa atong Ginoo, sukway na siya sa Dios nung prinsipyo mga igsoon. Ang point 1 o point 4 ana, support lang na siya diha. Pero mula ko sa point C mga igsoon. Ningon ang Exodo 31:17. Sa unong kaadlaw, gibuhat ni Jehovah ang mga langit ug yuta. Ug sa ikapitong adlaw, ni pahulay siya ug na hayahay. Sa Dios mga igsoon, ang iyang prinsipyo, Dios nung prinsipyo, ni buhat una siya ay sa ni pahulay. Pero sa tao, sa tao, sa ikapitong adlaw, pahulay una ay sa buhat mga igsoon. Amen. Kita mga nag-alagad, kumusta man? Amen. Sige ra ba tayo buhat? Amen. Wala ba tayo pahulay? Ang atong pagpahulay, mauman ang pagduol nato sa atong Ginoo. Feel bitaw nimo mga igsoon nga murag dugay na ka nag-alagad, murag nakumo na lang nimo, kasagaran na lang ang pag-alagad.
pag-atiman sa mga igsuon, pagsangyaw sa ebanghelyo, hunong sa dayon pahulay sa Ginoo ug pagpahimulos ngadto niya. Hatagan dayon taniya og kaprisko, dunay pag-vitalize nga hinato mga igsuon aron ta nga makapadayon mga igsuon. Sa Dios, ang prinsipyo nibuhat una siya ay sa ni pahulay. Pero alang natong mga tao nga mga nag-alagad sa ato ang Dios, kinahanglan una nga mupahulay ta ay sa nga mubuhat mga igsoon. Point D. Kana kuan naman na niya. Support naman ni. Sa pagbuhat gali sa ato ang Dios sa tao, pag human niya buhat ingon siya maayo kayo. Sa natagbaw na siya, ni pahulay na siya. Pero alang nato mga igsoon sa diyang mulusad ta sa pag-alagad, kinahanglan una nga makapahulay ta. Point D. Diyos nung prinsipyo kanang wala ta subuha sa Dios nga mubuhat, sa wala ta pata magpahimulos. Sa himpit na tang makapahimulos uban niya, o diha niya makabuhat na ta uban niya. Busa, unta nga mo pahimulos una sa Ginoo, ay sa ta nga makabuhat ug moalagad ngadto niya. Kay bisan pag unsaon na to pugo sa mga igsuon, usahay pugso na to mga igsuon nga kauban kita, moalagad kita. Musangyaw ta sa ebanghelyo, mamisita sa mga igsuon, moadto tag mga small group meeting, meeting o kanang mga igsuon na kulangan sa pagpahimulos, mga igsoon dili na nimo madala sa buhat. Kung madala manimo sa buhat, tanan nga buhat niya, kuan lang mga regulasyon lang na, obligasyon lang nga mahimo niya. Pero dili tinuod nga sumala sa Dios nung prinsipyo mga igsoon. Ang mga katawan sa Israel sa diyang before sila ni gawas bitaw sa yuta sa Egipto, unsa may lang gihimo? Men. Before pa sila nga nagawa sila sa yuta sa Egipto. Ang ilang mga sinina sa una mga igsoon kay laulaw ba, mga bestida mo to. Ang ilang gihimo nagbakos. Sa diyang nagbakos sila mga igsoon before sila naglawig, nangaon sa sila mga igsoon. Ay sa sila nanggawas dito sa Egipto. Busa before ta nga mo alagad gyud, sincero ta mo alagad sa Ginoo. Duro sa gyud pagpahimulos. Duol gyud sa Ginoo. Before ta nga mo alagad mga igsoon. Kaya wa man kay kusog. Pre na mag-uma. Buntag sa iyo, largo kag lusad sa imong uma, magdaro ka, mangguna ka, kung sa'y batiyo ni mo, kutoy ang diyan, wa kay kusog, luya, amen, ay usahay nga, ugulay lakaw, mga pira man ko, then wagto na ikos palibot sa tigumanan, magatiman na itong mga kabulakan, batiyo na ko nga, hawang ang diyan, magsige na og likramo, dayon, mamugnaw ka, dayon wala mawadan kag kusog. Sa atong pag-alagad, ingon usab ana mga igsoon. Kung igo lang tang mo alagad, mo trabaho, mubuhat sa mga schedule mga igsoon, ug wala ta mo pahulay ug makapahimulos diyan ni Kristo, maluya ta kadugayan. Amen. Pero kung tinuod tang mo pahimulos sa atong Ginoo mga igsoon, salamat nga siya nga atong kusog. Nga mo padayon ini nga pag-alagad. Amen. Naigwapo kay diri nga punto sa point 3. Sa pagkatinuod, natugob sila sa pagpahimulos sa langit ng bino. Sa diha lang nga natugob na sila sa niining sila ning pagpahimulos sa nagsugod sila sa pagbuhat uban sa Dios ug nausa niya. Sa panahon ni sa Pentecostes mga igsoon, katong ikonsaran sila sa Espiritu. Doon na may tigom na itong panahon na, pero nagtigom sila sa sirado nga lawak. Pero sa niyang napuno na sila sa bino o sa Espiritu mga igsoon, doon na sila kaisog nga musangyaw dito sa adlaw sa Pentecostes. Alam nato, para nga makapadayon ta sa pagatiman sa mga igsoon, gikinahanglan nga mo pahulay o mo pahimulos una ta sa atong Ginoo. Kay kung dili po nato ni mga igsoon, unsay sunod gali nga kuan gali? Kato batong pagpangalagad, shepherding according to God next week. Amen. Wapo kay na mga igsoon. Shepherding according to God. Katong gitun-an ato atong niagi dinhi. Mga igsoon, ang payuli sa Ginoo daghan kitang mga mensahe. Mga latest na siya mga igsoon. Usahay gali diha sa social media, moingon nila nga unsa may latest karon. Unsa may viral karon, mo ana din ta. Mga igsoon, diha ta sa payuli sa Ginoo, mao gidunta ang atong kasing-kasing. Unsa kay viral karon sa payuli sa Ginoo? Unsa kay mga latest karon nga mga mensahe sa payuli sa Ginoo? Amen.
Mga igsoon, gikinahanglan mudugang pagpahimulos sa atong Ginoo. Mo ning latest karon nga mensahe kining sa Thanksgiving conference. Pero doon na pa'y nagsingabot ani. Kining ikaupat ani nga tuang series sa ato ang morning revival. Amen. Mga igsoon, di ta makalimot gid unta nga mo pahimulos sa atong Ginoo. Ay sa pata makaalagad, makabuhat kung tinuod kang nakapahimulos o nakapahulay sa atong Ginoo. Itong mga pitiyon yan, sumala sa pagtuon. Bro, Christian, bro, duha ra gid ka bulan bro ang epekto sa 6 months. May lag pinakaakuan na kayo na, pinakataas na kayo ng duha ka bulan. Pero kung ma-maintain ninyo ang inyong daily living, datunin ninyo tong training way sa inyong daily living way, makapadayon mo hangtod pa sa umalabot. Amen. Salamat sa Ginoo na isa. Apaw. Dito restig uman. Amen. Dinita mga igsoon sa point A mga igsoon. Sa pagbuhat sa Dios ng buhat sa Dios, sa pagtukod sa iglesia nga gihulagwayan sa buhat sa pagtukod sa tabernakulo, doon na ginong tatay timaan sa pagpakita nga katawhan ta sa Dios o nagkinahanglan ta niya. Makabuhat na dayon ta dili lang alang sa Dios, kundi uban sab sa Dios ngam nausa kaniya. Mahimo nato siyang kusog sa pagbuhat o kalagsik sa pagpangabudlay. Ito din mga igsoon nga naluya na sa mga pag-alagad. Usahay di na nimo makitaan sa mga tigom. Ano man itong mga igsoon? Nakulangan sa kusog sa pagbuhat. Nga ano mausap nga di man ta mga ito mamisita sa mga igsoon. Kay nakulangan ta sa kalagsik sa pagpangabudlay. Kapoy na. Gilaay na. Ikaw na mo baklay anang katasuna. Nga lapok pa. Magkapandol-pandol pa. Magkadigas-digas pa. Mga wifi sa sulop ka ng baklayonon lagi, maabtan pag-ulan, inigabot dito sa tiguman, murag mga piso. Kung wala kay kalagsik sa pagpangabudlay, di na nimo mahimo. Pero alang nato mga igsoon, asa nato ni madawat, asa nato ni makaplagan, kining kusog sa pagbuhat, o kining kalagsik sa pagpangabudlay, pinaagi sa ato ang pagpahimulo sa atong Ginoo. Nang muduol gyud ta sa atong Ginoo mga igsoon. Men, kanagaling magbiyahe me. Namang ko'y gipangsunod yun ng mga schedule ba? Bible reading o kanang ministry reading. Usahay o tibok adlaw yung magbiyahe. Kapoy naman yung kayo na mubasa. O niya nagkagabihan na mubasa lang ko. Murespeto na lang ko. Hindi kabot ko sa kapitulo sa kuan, Bible reading. Pero anak ko sa Ginoo nga, halag gamay lang Ginoo. At least nga makabasa ko karon, makakuha ko sangkap ba. Pero kuan din mga igsoon, kulang yun. Kulang yun ng pila lang kapanahon. Unta mo ampo ta sa Ginoo nga tibok adlaw kinahanglan tang maghatag yung igo-igo nga panahon mga igsoon. Nga mo duol sa tong Ginoo, mo pahimulo sa iyang kadato mga igsoon. Point 3 ako ni basahon. Isip katawan sa Dios. Dunay gyud unta tay timaan nga nagpahulay ta uban sa Dios. Nagpahimulo sa Dios. Og napunuuna sa Dios, og nagbuhat dayon ta uban niya mismo nga nagpuno nato. Labot pa, wala lang ta magbuhat uban sa Dios, kundi magbuhat sa ingon nga nausa sa Dios. Dunay timaan, unsay timaan ng mga igsoon nga nakapahimulos ka sa ato ang Dios? Usahay kay mabadlungan among mabatan-on kay mga pil og small group meeting. Pila lang may kabok ang magbaylo-baylog ampo kaya mong mabatan-on hilong kayo. Walay timaan nga nakapahimulos sa Dios. Pero gali kung doon na kay timaan nga nakapahimulos ka sa Dios, diya sa mga tigo magmadasigon ka. Gawas lang siguro og doon na mo'y bingkil sa mga asawa kay bana magkahilong ka restigom. Kaya di mo maayo agad. So lahi galig na mo'y bingkil sa mga asawa nga kami kay magto mag-meeting brad. Kaya naman mistigumanan. Layo sahay nga nagbikil mi sa mga asawa, may bala mo gini mo mga asawa. Sa mata makikita. Diha gyud kita unang akong buhaton. Ako magyong giduol gyud si Ginoo nga sa tanang panahon kuan ba kanang isitil dayon.
So isettle na yon. So kung mamatikdan inigikan pa, mangayo na dayon kay mo na dayon kay usahay no. Malibog ka niya ang kapigas kay mukalat lang kasuko nga wa kay gihimo. Nya pangutanon nimo nga ngano nasuko man ka nga wa man koy gihimo. Mao gali nate wa kay gihimo. So, usahay, munang timpla-timplahon na lang nato mga igsoon sa tuyo ba nga dili bitaw gyud mag-ayo ang kanang dili ba magdugay kung unsa ang mga misunderstanding sa bana o asawa. Amen. Ha? Ay, daghanoy. Sige kag sorry. Sorry, niya kining bae mo ingog sorry. Adi gyud na mo sulirap ang mata. Sorry na ba? Adi gyud hangtod na nga suspila naman to kasuri pero mga igsoon tungod og alang ba sa pag-alagad. Bulahan na gyud nga mag-alagad ka kay og dili bitaw. Ala ay kinahanglan magkawayan. Ben, unya walay timaan nga nakapahimulos ka sa atong Ginoo mga igsoon. Pwede ka makatingog sa tigog, maghilom ra ka, di ka mo ampo, di ka mo apil og awit. Magigilom ra gud, pero yung kagkuhan dito kanang present ba? Pala gud dugang-dugang lang sa gidaghanon. Pero kung tinuod ka nakapahimulos sa atong Ginoo, then maayo ang relasyon sa tali sa bana ug sa asawa, dunay timaan mga igsoon nga nakapahimulos ta sa atong Ginoo. Amen. Kanindot ra gid no. Ako moingon ko sa mga asawa nga gusto ra man ta akong magpuyong malinawon. Karon malinawon biya jud. Pero na mo abot ako si Inon nga puyo ra gud ang malinawon. Imo laging ko ano, resolbahon na yun ba mga igsoon? Si Christine, kasabot na to. Amen. Point 4. Sa pakigsultianay nato sa katawan sa Dios, kanunay gyud tang magtinguha nga dunay timaan nga ang Ginoo mo'y atong kusog, kalagsik ug tanan aron makapangalagad sa pulong. Ang Ginoo mo'y atong tinubdan mga igsoon. Maayo man nga imuhang ibasampo ang mga pulong, maayo sab nga masagulo, pero mga igsoon, gyud unta ang Ginoo dunay timaan nga gikan gyud ni sa atong Ginoo mga igsoon. Point F, atong basahon mga igsoon. Ang pagbantay sa ipaghalay mo sa walay katapusang kasabutan o mag-isaan na nagsasalig sa Diyos na mausa ka niya, pinahagi sa pagpahimulos una nato niya o pagpapuno ka niya o buhat tayon alam niya. Amen. Praise the Lord. So muni ang ato ang harong nganong bantayan man nato ang espirituhanon nga igpapahulay. Kay mao ni atong walay katapusang kasabutan o pakigsaan nga nagpasalig sa Dios nga nausa ta niya pinaagi sa unsa mga igsoon pagpahimulos una nato niya o pagpapuno kaniya o pagbuhat dayon alang niya uban niya o nausa niya mga igsoon. Amen. So kung yun ani atong pagkinabuhi surely nga banag asawa maayo gid kaayo mga igsoon ang relasyon kay matag usa gyud ni dudot sa Ginoo. Men taliwala pod sa mga anak o ginikanan. May portion ri sa 1. Seryoso ang butang kanang mubuhat alang sa Ginoo nga kita-kita lang ug wala ta makapahimulos niya pinaagi sa pag-inom ug pagkaon kaniya. Kinahanglan gitang mo pahimulos ngadto niya mga igsoon. Amen. Sa point G, may kalabutan sa pagbalaan ang igpapahulay. Kung magpahimulos ta sa Ginoo o magbuhat uban niya alang niya o nausa niya, natural kaayo nga mabalaan ta. Maginahin ngadto sa Dios gikan sa tanang butang nga kasagaran o masurupan sa Dios aron pulihan ang tanang unodnon og natural. Kung kanunay ta makapahimulos niya ang mga natural ato unodnon mapulihan mga igsoon sa iyang pagkamao. Men kung pwede man kanang busy na gyud kayo mo mga igsoon, duaw ra gyud mo sa LSM webcast, livecast rather. Na diya mga gwapo kay mga mensahe kanang ikuan bitaw Huwebes. Pero naa gyud diya alas gipambutang nila makakita pug ang outline nga Cebuano, English, Tagalog, klase-klase nga mga lingwahe mga igsoon. Diya mga igsoon bisag unsa na to kabisi magtrabaho, mag-uma, magdaro nga matay cellphone brad bisag wala internet i-download lang nimo
Pag-download na, magkalingaw kag trabaho, earphone ba kaya, kung dili ba, naka-speaker, makapahimulos gyapon ta sa Ginoo mga igsoon. Di na nagpasabot nga busy, nakasitindahan, mo negosyo, di na lang kakapahimulos sa Ginoo. Bintang man tong nagyud kay madunggan ba kay, nagyud kay mapahimuslan o makalimadbad nga makaliso dayon ta sa Ginoo mga igsoon. Ni nanay ana. Oh, churches in Davao region. Ben. So, inanay na mga igsoon nga, unod nun, og natural natong elemento, mahabwa ba mga igsoon. Amen. So, ang 28 siya ni, sa iglesyanong kinabuhi, magbuhat tingali tagdagang butang, nga wala una magpahimulos sa Ginoo, ug wala mag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagkausa kaniya, mo resulta sa espirituhanong pagkamatay, o pagkaputol sa pagkigambitay, diha sa lawas kanang pag-alagara. So, unsay mga igsoon, kung moalagad ta, nga largo-largo lang, wala ta moduol sa Ginoo, mopahimulo sa Ginoo, spiritual suicide na mga igsoon. Then, giputol na to ang ato ang kaugalingon sa lawas. So, unta, makaanggot ta, nga before ta mo alagad, before ta mo buhat, mopahimulos una ta sa atong Ginoo. Labihan nagdugay-dugay na ka sa pag-alagad, then daghan na po kag nabasa, inigsilip ni mo sa morning revival, basa na mo ka ni. Oh, lantaw na mo bersikulo. Oh, katong bersikulo. Katapusan na ni mo na ni. Amen. O na. Dili ingon ana mga igsuon. Kato mga nabasahan nato, mga nahibalan, aron mosulod mga igsuon ang bag-ong mga butang, kinahanglan nga habwaon to mga igsuon. Unsa na makabatog putling kasing-kasing, pati ang mga positibong mga butang habwaon na. Amen. Kaya kung moingon kag nakabasa na kana, naikasabi taw nga namisita mi. Gitawag to na mo pastor kay pastoron gyud. Moto yung among coordinator dayon nawala, naluya man na siya. Sa diha nga nagplano, fellowship ang mga igsoon nga duawon to bisitahon. Bisita nami. Pagbisita dito unsay ihag yung entrada sa iyang istorya, unsa may ato ang iporso brad. Di action na po may katingala kay nga nang ingon ato. Kung nga wala, di bisita lang mi brad. Ana din siya nga, abinatong kung sa ba kay nabasa na nako na tanan ng basahon sa payuli sa Ginoo. Kanar po kadaghan na akong giobserbaran hangtod karon di pa wa pa magay mahurot nga sige basa. Pero kay ngon ta ba nga kung puno ka. Kung puno ka, dili ka masudlan sa bag-ong mga butang. Umunsa to mga nabasahan nato, napaymuslan kaniya to, habwaon to na to. Kay doon na napoy bag-ong pagpamulong sa atong Ginoo mga igsoon. Point ay. Then, magdala nato sa usa ka butang ang tanang may kalabutan sa pulayanan sa Dios. Amen. Tabernakulo o magdala kini og pahulay sa pagpaymulos sa tuyo sa Dios o sa iyang naman. Usaon sa mga igsoon, magdala nato sa usa ka butang ang tanang may kalabutan sa pulayanan sa Dios. Ngadto sa igpapahulay nga may pahulay og kalunhaw mga igsoon. Dagang mga panahon nga madaan biya ta. Sahay magsalig na lang ta sa ato ang past nga mga success, mga enjoyment. So dili na magmao mga igsoon. Dili na mahimong present nato nga enjoyment or survival. Kundi matag adlaw mga igsoon. Mupahimulos gyud ta sa atong Ginoo para hingpita nga padad-an niya og pahulay, then padad-an ta niya og kalunhaw mga igsoon. Kung sobra gyud kay ta ka busy, sige ra gid tawag sa ngalan sa Ginoo. Kay malunhawan ta mga igsoon. Amen. Point J mga igsoon, nungana nato. Magsugod yun, buwan, pagtukod sa pagtulo, sa nagkuhan, ilugwaya, sa buwan sa Ginoo, sa pagtukod sa Iglesia. Pagkatulos sa Diyos, tayo, maginta, pagkakilha, nabi sa Diyos sa Diyos. Pagkakilay, maginta, buwan, alam sa Diyos, nabi sa pagkakilha ng Diyos. Hindi sa pagkakilha, o pagkakasalan ng kaniya. Hindi pagbantay sa sitio sa paulay o kung Kristo ang paulay sa sulod niya sa atong Espiritu. So dinhi gyud magsugod ang buhat sa pagtukod sa tabernakulo sa tanang kahimanan niini. Gilagwayan ni sa pagtukod sa iglesia, asa gyud magsugod mga igsoon sa pagpahimulos sa Dios.
Amen. O magpadayon sa gintang sa paglunhaw pinaagi sa pagpahimulo sa Dios. Unsaon pagsugod? Pagpahimulo sa Dios. Unsaon pud paglahutay? Pagpahimulo sa gihapon sa Dios. Walay laing paagi mga igsoon, pagpahimulo sa Dios. Unsaon nga si Kristo mahimo natong pahulay? Pinaagi lang sa ato ang pagpahimulos, pagpahulay ngadto niya mga igsoon. Tanan nga mga gikapuyan, tanan nga mga naluwanan, napugatan, kinanglantang muduol sa atong Ginoo, mupahulay niya mga igsoon ay sa ta nga makaalagad ug diha sa atong pag-alagad sa iglesia sugdan sa pagpahimulos sa Dios, padayunon sa pagpahimulos sa Dios ug tapuson sa pagpahimulos sa Dios. Salamat sa Ginoo.